Maayong adlaw, Sugbo, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Mayong adlaw, lukop kalibutan, kutob sa maabot ning atong pagsibya. Kamo nagtan-aw sa programang maminaw ug magpakabana sa yangungo sa atong mga OFW ug sa ilahang pamilya. Ang programang maghatod sa mga mayong balita ug nagkalain-laing serbisyo ubos sa buhatan sa Overseas Workers Welfare Administration. Kini ang Serbisyong OWWA Syete tungod kay OFW, ikaw ang bida. Good afternoon, partner. Mayong No? hapon, partner. Welcome sa ato ang ika-20 sa episode ng Season 2. Yes. So taas-taas nigid tag naagian with Sunstar Cebu, no? So Yes. daghan kaayong salamat. And now we are live sa ato ang Facebook page OWWA 7 Central Visayas, no? Maayong hapon ka natong tanan. Yes, mayong hapon ka natong tanan. No, pizza karon, partner, sa 19, 19. no? Buwan sa Hunyo. tuig 2025. And of course, naana po ta sa usa ka oras na po no nga pakaghinabi. So ang ato ang topic karong hapuna, partner, mahitungod sa gitawag nato og repatriation. Yes, No? issues of OFWs Yes. overseas. And of course, apan sa dili pa nato sugdan no ang ato ang topic karong hapuna, ato usab tan-awon ang accomplishment sa OWWA Region 7 from January to April 2025.
Alright, so mo kadto ang atong accomplishment sa RWO 7 from January to April 2025. And daghan na gyud kayo tag nahimo partner Yes, no sulod ubay-ubay sa na atong gyud. dili lang sa atong opisina kung di gawas pod sa atong opisina. And Yes, for now partner. dili na gyud nato dugay-dugayon no kauban na nato ang ato ang bisita Yes. karong hapuna. Mo Ang explain. ato ang Overseas Workers Welfare Officer 2, Ma'am Christina Marie Vestal. Good afternoon, Ma'am Good afternoon, Ma'am Teens. Teens. Good afternoon, Miss Rao. Good afternoon, Miss Angie. And good afternoon sa ato mga suking tigpaminaw o tigtanaw sa atong Serbisyong OWWA Syete every Thursday at 3 p.m. Wow. Yes. Thank you so much, Ma'am Teens. No, kayag yung gikuan, gi-broadcast. Advertise, okay? So karon Ma'am Teens, murag bugat-bugat gyud tag pagahisgutan, no? Kay especially sa nahitabo karon sa ato ang kalibutan, no? Na atong hisgutan ang mga issues sa ato ang mga OFWs including na ang repatriation. Yes. So unsa may mga let's start with kasagarang mga issues and concerns, no? Ma'am Teens, from our OFWs labi na naapa sa overseas. Okay. Sige, thank you for the question, Miss Rao. So, ang usual nato nga mga concerns na madawat sa office under sa atong mga welfare cases are those that involves mga kini number one, especially mga domestic workers, no, kini mga contract violations, no, like for example poor working conditions, like in the contract naka-state dito nga provided ra unta sila og kuan living quarters, living space, but pag abot dito wala day kwarto, wala day kaugalingong kwarto, nay uban sa CR na lang matug, no. So that can be a reason for mo request nga mapapauli or repatriation. Another thing could be like simbako, if mabiktima og mga abuses si OFW, whether physical, verbal, or sexual abuses. So that can be another reason for the OFW nga mo request og repatriation. So another pod nga reason is like for example sige kag trabaho and then wa ka sweldo eh. So of course unsa may ipadani mo sa imong pamilya sa Pilipinas. Sinuod, no? Oo. Okay. Mo magid na yung main reason, no? Nganong Yes, na nganong nilarga abroad. ang usa ka OFW. Yes, oo. So mo na nga nagitay mga cases nga kana mga wala nakadawat sa sweldo. So mo request yun ang OFW ug family nga mo papauli na lang ang OFW. But we also cater to concerns like for example, mo to wala sweldo pero ganan gyapon siya nga magstay ana nga country to look for another employment opportunity. Say for example ato mga domestic workers, no, wa siya gisweldo sa iyang sweldoan sa iyang amo, but ang iyang request is transfer to another employer. So we can still cater to that, no. So at the end of the day magagad ta kung unsay decision sa OFW whether mo uli or mo transfer. Basta nga to lang yung advice is if mo transfer og employer, make sure lang gyud nga muagi sa saktong proseso, no. Kailangan ang atong mga documents bitaw ang like for example sa Saudi, kailangan ang imong ikama will be renewed under the name of your current employer, and then the contract will also be renewed under the name of that employer. Okay, no? Kay naman gyud po'y uban nga wala gipalad sa ilang unang nga employer. So, Yes. di pod ganahan mo pauli kay of course ang mga gipangkuha adtong requirements, mga inutang Yes. pod, no? Trabaho may So, gipangita. kinahanglan bayran. So, pwede ra gyud di ay maka-request ta to transfer to other employer. Yes, change of employer. Okay. Yes. Okay, sa mga nahitabo na to karon Ma'am Teens, no, sa gera nga nahitabo karon. So, gitawag na to siya repatriation. So unsa man na ang meaning sa repatriation? Yun. Okay. Kung repatriation lang yun na term, this was defined sa RA 8042 as amended by RA 122 or the Migrant Workers Act, no. Repatriation is kung sa Bisaya pa pagpapauli og OFW, whether buhi or patay. So, ang repatriation pod has two kinds, no? So, first is regular repatriation, second is emergency repatriation. Ang pinaka-common good is the regular repatriation. Kanang the usual na to nga gina-assist Ma'am oh, Teens. kanang the usual nga gina-cater sa atong office, no? Like, say for example, katong mga cases like contract violation, mga abuses, or even mga medical concerns. Mauli kay tungod na grabe nga
sakit si OFW or mouli kay tungod iyang immigration status dito, say for example kining dili na mao ang iyang immigration status, like say for example gibalin siya laing employer pero ang ikama is under the previous employer pa, so that could be a subject for deportation from the host country, no? So pwede pud nga mo request og repatriation ana, pero ato lang ipasabot nga once mag-request tag repatriation, dili na siya buot pasabot nga if mo file ka karon ug makauli na ang automatic OFW. na ada yun, no? Kaya uban magdali-dali. Ma'am, kay akong anak dito, wala na gid namo na contact. Yes. No? So unsa man nga na, like ingana nga mga concerns, Ma'am Tin, so naay uban nga dili mag-contact. Unsa kahay possibly nga nahitabo nila nganong wala sila ma-contact? Okay. So, reasons nga nung di makontak, like, number one, say for example, DH siya, and then gi-pull out na siya, gidala na siya sa accommodation sa agency. And then, usually manggod ang mga accommodation sa atong mga agency, they have a strict security protocol. Same sad sa mga bahay kalinga or shelter sa atong embassy. So, one of the security protocols is, usually withhold sana or ginabargo lang sana ang cellphone for security purposes. And once nga mauli na ang OFW, iuli ang cellphone. So, during the duration nga naa siya sa shelter or sa accommodation sa agency, mo na nga kining dili pa gyud na ka contact si OFW sa family, but still we have means to verify if naa dito si OFW, or maybe we can negotiate with the agency or with the embassy or consulate to, say for example, schedule schedule ang pagtawag kay OFW and with the family para at least maibanan ang worry sa family. Yeah. So dili ra jud dapat angay mabalaka, Ma'am Tins, no? Kung di makontak ang OFW Kaya dito. aron pud Yes. siguro partner, no, nga malikayan na to ang mga misinformation. Yes. No, kubasin magtaka lang siyag sumbong, so Oo, gyud. mas siguro makadamay pa siguro sa iyahang case nga kung unsa man gani iyahang atubangon. Yes, ma-worst pa hinuon. Yes. Sa kuan, Ma'am Tin, sa repatriation, unsa may mga process ana para maka-file or makapauli si OFW? Okay. So for repatriation, sige ato lang ikuan na pardi maglibog. For the regular repatriation, so moto, if the request may come from the OFW themselves or from the family diri sa Pilipinas. So say for example, moduol ang family members sa office, so they can file at their nearest OWWA offices, no, sa Region 7. We're present in all the provinces of Central Visayas. For now, included pa nato ang Negros Oriental and Siquijor. So they can go to the OWWA offices or to their nearest OFW help desks sa PESO to file a request for assistance. So fill out na nila ang request for assistance form, and then ang OWWA office or ang PESO ipadala na sa region para magamaan nato og endorsement and report, then nato isend sa pinakaduol nga overseas post kung asa nagtrabaho ang OFW. And from then sa part ni overseas post, ilan ang aksyonan. So if magisgot tag repatriation, so muna nga of course dapat involve si local and foreign agencies and si foreign employer. So one of the reasons nga no madugay ang repatriation, it could be a number of factors, no? So we look at the case of the OFW, kung say request ng OFW, kung sa iyahang kaso, no? So if in case nga, like for example, if the DH is in Saudi, we have to understand nga before makauli sa OFW dapat na exit visa. So the exit visa must be issued by the employer. So if na cases like di mo issue ang employer kay tungod pabayaran pa kay OFW ang mga buwan nga wala niya na trabahuan, kay mo break contract man siya, kay mo uli siya kay na may contract violation sa employer, no? So on that note, mo unay i-negotiate with the employer nga dili na lang pabayaran kay OFW ang mga unexpired portions of contract. Kay in the first place, na may contract violation on the side of the employer, no? And appeal sad sa i-negotiate nga ma-issuehan og exit visa and eventually plane ticket.
And we have to look upon the angles sa kuan pod if na by existing case like runaway case or hurob, no? Appeal na siya, or other criminal cases, no? Like theft, embezzlement, no? So i-check pag yun po na if in case pa ni, like for example na kay outstanding loan sa bangko, ngawa ni mo na bayaran, pwede gid po na makapababag sa imong pagpauli, no? So mo na appeal po na sa i-check, no? So if wala ra na siya nga mga cases, Kung limpyo ra. so mo na nga dali ra gyud ang pag-issue sa exit visa. Hopefully mo cooperate lang ang employer, and then after that mo mapalitan og ticket, then makauli na si OFW hopefully. Okay, so once nga no makuha na katay mga domestic worker niya makuha na sa shelter, how about kung magbag-o ilang hunahuna niya mulakaw ra dai sila Ma'am Tin, so what could possibly mga consequence no nga pwede nilang makuha from that kanang panghitabo? Okay. So nanasa sa shelter dani takas ni gawas. Okay na siya. Moadto lang ko sa akong friend. Dito na Adto siya lang ko stay. dito. Okay. So if wala kay outstanding or existing horob case or runaway case, di naman ka maunsa, especially if like for example ikaw ra naara nimo ang imuhang passport and ikama or residence ID, dili ra ka mahadlok if in case na ay mga checkpoint, no? Kaya na ra kay ka-provide. Yes, nara kay ka-present sa authorities. But if in case nga madto ka sa bahay sa imong migrant, wa ka na nga mga documents plus na pa kay existing nga kaso, expect mo lang gyud nga pwede ta mapriso or ma-detain, no? So safe gyapon if to atas sa kuan, especially if nanagid ka sa shelter sa embassy. So safe ra gyud ka dito. Okay, so pahimangno lang no sa ato ang mga kaubanan diha nga mga domestic workers. So di gid nato kalimtan ang ato ang mga documents. Yes. Labi na og mugawas ta sa ato ang balay no nga gistayhan. Yes, kaya mo gini pinaka-importante para dili madakpan partner, no? Yes, partner, kay dako kay siguro ng subidahon. Okay, so balik ta sa repatriation Ma'am Tins no. So naman to siya yung mga regular, napud to siya yung mga emergencies. Unsa kasagaran sa emergency repatriation ang kasagaran nato nga gina-cater? Okay. For emergency repatriation, so money, of course, from the name itself, in times of need and emergencies, no? So usually kining emergency repatriation mo po ni siya ang mass repatriation. So dinaghan, dili ra siya usa-usa, no? So mahitabo ni siya panahon nga na ay kalamidad, na ay pandemya ug panahon sa giyera. So sama sa hitabo ron sa Israel ug sa Iran. So right now mo to nga if naay mga repatriations, mass repatriations, voluntary repatriations, then that can be considered emergency repatriation. Okay. So mo na siya. So unsay mga message nimo Ma'am Tin sa mga pamilya sa ato ang mga OFW nga naa didto anang mga lugara? So unsa may angay nilang mga pagabuhaton? Okay. So, for the meantime, of course, as you've heard sa news, ang involvement aning nga mga countries for the meantime are Israel and Iran, no? So, or nag-exchange na gina sila og mga kuan missiles, no? So, I think we've heard in the news na nanay mga na-affected na mga OFWs. So, if in case like the family or the OFW themselves would like to request nga mopauli, so pwede ra gyud nga kuan, pwede ra gyud nga if na ang OFW dito, say for example sa Israel, so pwede sila mo email sa embassy or sa OWWA sa Israel if in case nga they would like to be part of the mass repatriation or the chartered nga pagpapauli, no? But for the meantime mao lang po na ang limitation nga kuan nga atong nakita since because of the development of the situation nga ongoing gyapon ng airstrikes. So meaning close pa ang airspace sa Israel po, no, and sa katong nearby countries and Iran as well. So if mag-isgot tag voluntary or mass repatriations, di pa siya possible through airplane for the meantime. So the usual nga contingency plan is we explore the land borders, no? So of course tanawon pa na nato kung asa ang nearest nga strategic exits. So it could be sa Jordan, no? It could also be sa kuan sa north sa Lebanon, or it could also be sa south sa Egypt.
So it could be in those strategic points. Recently, na naman po kuan katong mga Filipino officials nga tuwa dito sa Israel. So as per DFA's report, so dito sila naka-exit through the Jordan nga border. So they were received by our Philippine embassy sa Amman sa Jordan. So if in case pod nga muuli na to mga OFWs from Israel nga nag-request jud og voluntary repatriation, so they can be facilitated through that border as well if wala pa open ang airspace. Okay, so murag dili pa gyud ay nato sila mapapauli no, but of course nag-assist pud ta nila ana didto Ma'am Tins no sa konya. Speaking of dili pa man gyud pud sila makauli, unsa kay angay nila nga pagabuhaton usa nga samtang naa pa karon sila didto sa kana nga lugar? Okay, thank you, Ms. Rao. So, our Philippine embassies pod and the migrant workers offices and the OWWA office abroad are very active in posting advisories in their Facebook pages, no? In fact, for those OFWs in Israel na ay mga pahimangno ang ato ang embahada, no? Like, say for example, since ongoing pa man ang mga airstrikes dito, although in Israel they have the dome bitaw na mo intercept og missile, so at least mabawasan ang mga dito, mga debris nga mahug dito, no? But for of course I believe the Filipinos, our OFWs in Israel are already aware of this, na maminaw lang kita kung sa advisories sa IDF, sa Israel Defense Forces, if in case nga makadawat mo mga text message nga naipado nga missile, so of course go to your nearest bomb shelter, no? And then the embassy itself naman po bomb shelter, so pwede po sila dito. But if layo sila sa embassy, they have to go to the nearest bomb shelter. If ang ilang gistayhan mismo nga balay is nara po bomb shelter sa ubos, so pwede ra po sila dito magstay. So mo lang tong if nagay mga announcements, usually based on the news, from what we know is that kini kunong missiles gikan Iran padong Israel, it would take 10 minutes to arrive from Iran to Israel. So if gani ma-detect na ang dome nga arriving na missiles, so napay time. So napay time. I think mga 3 minutes before it lands, sumutext na sa sa ilang mga applications, no? So parehara gud sa tuwa nga mutext si Fivolks, mutext si Pag-asa, no? So sa ilahan na po ingan na. So they're advised to go to their nearest bomb shelter. And then for the 90 seconds before it lands, magpatunog na og mga sirens. So dapat makadagan na gid ka sa nearest bomb shelter if in case nga ang imong gistayhan is walay bomb shelter. Pero in fairness to Israel, they've included in their law man pod nga dapat ang mga establishments na ay bomb shelter. So we expect pod nga hopefully ma-cater or makastay ra sila sa bomb shelter during the duration of the airstrikes. Basta ang advice ng gyud sa atong embassy is stay at the bomb shelter for 10 minutes. So kinatong naka-flash sa screen, no? Okay, if in case nga bisag hilom na, basin day na pay sunod nga mo abot, yes, no? Wala ma-detect siguro. Wala na-detect, wala na-intercept, no? So, just stay at the bomb shelter for at least 10 minutes or until nga ma-clear na. If di ta ma-affected. Okay, no? So, karon Ma'am Tins, diba, daghang maging mga Filipinos nga affected dito, no? Napapatay mga nabalita nga mga na-injured na, especially in Region 7? Okay. So far, based rapod sa gipost nga figures sa atong Philippine Embassy sa Israel, naay 7 nga injured, no? So kuan na siya, out of the 7, ang 5 sustained minor injuries. And then a good thing is na discharge na sila. 1 sustained moderate injuries mo nang naka-flash. It was posted sa Philippine Embassy na na Facebook page, and 1 unfortunately in critical condition. So among the 7 so far, wa pa man pud tay Central Visayas nga OFWs nga na report, na appeal ato nga report. Hopefully wala, no? But mo na nga sila na so far ang mga reported nga injured from the missile attacks from Iran. Okay. So karon Ma'am Tins, kanang dili pa man gid sila makauli Ma'am Tins, no? Kay kanang lisod pa man ang sa air.
what kanang kitahay pwede na makauli niya naagi mga OFW pud nga mo insist nga dili sa gid sila Mapabilin. mauli kay nanginahanglan pagtrabaho didto or unsa metong pwedeng buhaton na nila. Okay. So for now, ang alert level pa man pod is alert level 2, no? Okay. So which is the restriction phase. But if in case, but the embassy is working like it's voluntary repatriation or level 3. That's why muna to ilahang announcement nga katong gusto mo uli, just send their details sa email, no? But of course, we have to understand na yung mga OFWs nga di pa ganahan mo uli, ganahan pa magstay dito or di nila biyaan ang ilahang mga alaga, no? Kay majority of them are caregivers, no? So kuan lang, of course the embassy and we as well respect that decision. And then, kuan lang, basta kay ongoing lagi na atong monitoring nila. And if they need assistance like food, shelter, so the embassy and Migrant Workers Office and OWWA are all willing to extend assistance to those OFWs nga magpabilin pa sa Israel. Oh, okay. So speaking of now naman gid tay mga reported like mga na-injured, Ma'am Tin. So naabatay number of Filipinos nga ato ang nahatagan nag-assistance as of this moment. Okay. So for now, as to the numbers natagaan, nag-file og request for assistance. We can only base sa figures nga gi-report sa embassy, no, sa kining public na mga public announcements nila. So from October 2023 kay mamong ginay sugod sa gera dito, no. So from 2023 up until now, they have received 1,300 plus na mga requests for assistance. And then ubay-ubay na po na ilang na tagaan og assistance. Pero ang mga napapauli pod, we have to understand there are 30,000 Filipinos in Israel. But ang napapauli is only 1,000 plus, no? Kay moto nga medyo daghan pagyud gihapon na magstay sa magpabilin. Even katong mga napapauli nato pag 2023 namalik pa man gyud pod sila. Kay naa man gyud ang ilang panginabuhian dito. Oo. And we have to respect that decision. Ang atoan na lang is ug sa part sa embassy is to monitor their situation nga hopefully okay sila. Okay. So how about those Ma'am Tins, no? Kay of course ang uban dugay na kaayo dito. So makabanana nanay mga anak. So, pwede ba sila pod nga mo appeal ani atong gitawag nga assistance bisan pa man og resident na sila didto? Okay. So, if in case nga, like for example, PR na permanent resident, nakabana or nakaasawa og Israeli, and mo request nga mo appeal sa mass repatriation. So, of course, di man na balibaran, no? Yes. So, mo extend gyapon tag assistance. Although, lang, it would take a while lang siguro on the documentary processing, kay, of course, with the PR status, and at the same time, based on our experience pag 2023, nauli raman pod ang the permanent resident nga Pilipina with the anak, pero nabilin lang ang Israeli nga spouse. Okay, of course, Israel, kuan man siya, taga dito man siya. So muna, we can still accommodate, but dili lang kita mohatag og assurance as to the spouse, foreign spouse. Okay. So gina-offer gid gihapon nato atong assistance, no, bisan og dili kana kay mga resident na gyud sila. So for sure expire na gid po na ilahang mga membership, no. So if ever, so katong mga naay mga pamilya pwede ra gid kaayo ninyo ipa-contact, no. Pwede ra mo contact sa ato ang buhatan aron matagaan mo og details pod, especially sa karong nahitabo dito sa Iran. Okay. So, ano ka Ma'am Teens, kung mag-request kasi maglibog lang sila Ma'am Teens ba kung mag-appeal sila sa repatriation, ba sila bayaran na or wala ra? Libre ra ang repatriation. Okay. So libre ra na siya. So di lang sa mo tuo nga ay lagtuog mga kuan na post basin nga. bagsakyan, no. Nasakyan gihapon sa panahon ba. So libre ra ang repatriation. Ang gipangayo ra gyud is katong mga documents like the passport, katong bio page, the copy of the visa, and the working na mobile number. Okay, para makontakto ang mga ni-sign up for repatriation, ma-coordinate, and ma-process ang pagpapauli. So, moto nga, mapauli mangyapon sila. Although, slower lang siguro ang movement because of the closed airspace. Like I said, ang pag-exit is through the land borders. Siguro like Jordan. And from Jordan, dito na siguro sila makadepart through plane.
Oh. So kinahanglan gihapon ta kanang mangita no og laing way kung dili sa airplane ari ta agi sa land niya. Land trip lang sa. Land trip lang sa. Mag-commute lang sa ta. Oo. Okay. So unsa may mga dugang pahinumdom Ma'am Teens no sa ato ang mga Filipino nga naa didto karon? Okay. So, ato lang ni tagsa-tagsa no. So, for Israel, kay mo man gini ang affected na country with the ubay-ubay atong OFWs, which is around 30,000 no. Kanang 30,000 di is kuana na siya. Kining combined numbers sa katong mga PR didto nakaminyo og Israeli og mga OFWs. So always listen to the advisory and instructions of the IDF, Israeli Defense Forces, if in case nga gusto gyapon ninyo nga magstay didto. But if in case nga mo avail ta sa voluntary repatriation sa government sa OWWA, so just follow the advices no na. Of course, if ginara man na sa OWWA nga FB page na kindly send your passport, your mobile number, and your visa para ma-process inyong pagpapauli. And hopefully, rest assured that once you arrive in the Philippines, naramanggit po tayo reintegration support nga ihatag sa government, sa DMW, and sa OWWA as well. So, mo na atong ma-assure nga assistance. For those nga mo decide nga mo stay lang sa dito sa Israel, di lang sa mo papauli. Of course, let the embassy know, let the Migrant Workers Office know and OWWA know on that decision of yours. Kaya para ma-monitor gyapon mo. So, muna if in case nga need mong assistance like food, shelter, so just relay that to the embassy kaya para mapangitaan og pamaagi arong matabangan mo. That's for Israel. And of course, we will not forget other countries nga involved like Iran, no? Although dili kay ta daghang OFWs sa Iran, but for Region 7 we already received 2 requests for assistance sa kining OFWs nga tuas sa Iran. Kaya usually sa Iran ang tuaman dito is mga highly skilled, mga highly technical na mga positions. Although dili kayo daghan compared sa Israel, pero naa gihapon. So mo tong katong duha ka request for assistance ato nato gi-forward sa Philippine Embassy sa Tehran, Iran. And right now, the embassy is in close contact with those OFWs. And if mo avail gid sila sa repatriation, then the embassy can cater the said repatriation. So, from what we saw on the news recently, the FA nag-announce na nga they will facilitate the repatriation of 17 Filipinos from Iran. So still through a land border kay close gihapon ang airspace sa Iran. Si Israel on the other hand will facilitate 26 kuno nga mga OFWs. So pareha ra gyapon nga pamaagi, they will exit through the land border of Jordan. So mo lang na nga kuan, the Philippine government is doing its part sa pagpauli sa itong mga OFWs. So if mo decide mo nga mouli, just contact or coordinate with your nearest nga Philippine Embassy. Okay. Dugang pangutana Ma'am Tin, sa about sa mga undocumented na to nga mga OFWs. Pwede ba sad sila mangayog tabang, mag-appeal sa mass repatriation? Yes. So pwede gihapon. So mo to nga contact gyapon mo sa embassy pagpahibaw mo nga gusto ko makauli pero ako'y visa. So at least makaibaw si Migrant Workers Office or si embassy and para ma-coordinate nila sa immigration ana nga country, no? So that would be another process but still makauli gihapon. Yeah, so wag itay pilion no. So sa lakton nga pagka-istorya PR basta Pilipino. So lakton nga pagka-istorya partner sa kung kinsa tong mangayo og tabang. Yes. No, pwede ra gyud ta mo contact atong nga mga email address. Yes. So for now Ma'am Tin, sana magid ta sa social media no. So di magid nato malikayan nga naagi yung mga dili mga legit nga mga sites. So unsa kaha ang mga pwede na to kakuhaan og mga legit information labi na sa nahitabo karon Ma'am Tins, like unsa nga mga Facebook pages ang pwede nila i-follow? Okay, so of course ang atong i-follow no kini mga legit na mga Facebook pages. Number 1, Department of Migrant Workers, and of course OWWA, Overseas Workers Welfare Administration, mo na to ang head office nga Facebook page.
And kita sad OWWA 7 Central Visayas kay usually gina-share naman po na namo ang mga posts sa atong head office. And of course, the Department of Foreign Affairs and kuan gyud kining usually nga real time gyud nga mo post is kining Philippine Embassy nato sa Israel, Philippine Embassy nato sa Iran. So kuan yun na sila, they're very updated no, real time na ilang updates no. So mag-atang lang gyud ta og mga kuan, mga announcements diha. If in case nga di mo ka-access kay tungod wa internet sama sa katong duhang nangayog tabang from Iran gipaagi sa pamilya no. So from based on our experience na nawag si OFW through a long distance call sa family kay nagpatabang ba para ma-reach ang embassy kay wala na sila internet dito. So on our end mo na nga we ato ang gi-connect sila sa embassy and good thing nga na contact ng OFW. But if in case imba kung maabot ang nga punto nga way internet nga long distance na lang, so family ang maingnan sa OFW nga kuan tabangi ko ninyo aron makauli. So the family can go to our office to file request for assistance, then nato gihapon na i-send sa kuan migrant workers office or sa OWWA dito nga lugar. Yes. So of course ang atong OWWA hotline po Ma'am Teens no. Yes, ang atong OWWA hotline. So nara po na sa ato ang FB page. And at the same time, OWWA hotline numbers and napoy mga Philippine Embassy hotline numbers. So ato ara po na ikuan Philippine Embassy sa Iran, sa Israel. And of course, nakaantabay man po naka-standby si Philippine Embassy sa Lebanon and Jordan kay mga dugol ra ba sila. So willing ra gid kayo sila motabang anytime. Yes. Okay, so murag taas-taas na gid pud ang ato ang diskusyon no. So naka-flash karon sa atong screen ang ato ang OWWA 7 hotline numbers no. Kung asa inyong ma-contact diha tubagon gyud na namo tanan, di ba partner? Yes, partner. So walay pilion ana no, tubagon na mo kung bisag asa mo ana, kung asa ang inyong ma-contact sa katong mga naay dugang mga pangutana. Yeah, so of course katong ingon ni Ma'am Tina nga dili gid basta-basta mo tuo no sa mga kuan nga basi mas scam noon nga mo bayad para ani makauli og dali ana. So wala ra gyud bayad ang repatriation. So ato na siyang likayan nga mga panghitabo. Yeah. Okay, so daghan kayong salamat Ma'am Vistal no for sharing sa atong information labi na sa nahitabo dito nga giyera. Yes. And of course karon ato nang tan-awon no ang ato ang commercial on biyaheng agripreneur. This is our second time actually in this area. We have Ma'am Lucy, the Department of Migrant Workers, headed by Ma'am Lucia Tanida. Thank you for joining us. Filipino, ato gining gituyo nga dadto nato ang mga OFW dinhigit mismo sa farm no kay usahay man ko dili na to ma-appreciate kung unsa man ay nagpagkananom no unsa man ay nagpagpamuhi og mga hayupan. Significantly contributed to the success of Benny and to the whole Q Farm team and Golden Prince Hotel team. Thank you so much. No? So kindly hold your checks for a photo opportunity. Okay, 3, 2, 1, smile.
dali terno sa misis. Okay. Nakakatawag siya. Okay. Agriculture. Ang culture ba? Agriculture. Okay. And si Serbisyong is the way about Q Farm. Labot ka po ni use for it is for cooking. Karon, histo pa dito si Lenny kuan ko sa history. Usa pa ka mo tanong ang ikaw. Ganun na. Sagot pa na. Padong tanin toron, dapat na. Natanong nila unya, kung disere sa mga favorite lemons. Tatanda sa kuli, flower, o litos. Pinipili na pipot, mutaas at sa kayo mo takot. Magana ang pang-harvest. Good, isa. Ang kiling na itong apalayan na to, sige ba na apalayan no? Wala siya kang pahit. Ha? Wala siya pahit kaya mapasapay sa kastilay. May mo ano? Sige rin. Mara siya ka na. Alright, so mao kadto no ang atong gipahigayon nga biyaheng agripreneur last May 3, 2025 partner. Yes. So ubay-ubay gidaghan ang ubay-ubay bohol gyud no. Ang ni-attend Ubay-ubay adto gyud, ang partner. Ug daghan sa silang nakatunan Yes. sa kabahin sa negosyo sa agriculture partner. Yes. So ato gyud na yung gina-expose po no ang ato ang mga OFWs and families dili lang sa mga existing nato nga mga assistants but of course sa lain na pod nga like sa kanang mga agri-venture no. Yes. Lila nga mga kwan. Okay, now sa katong mga naay mga pangutana pwede ra gid ninyo no nga i-chat diha sa ato ang comment box ang inyong mga question, but before that, let's watch this. Diretso na sa question. Alright. So daghan Okay. nagig kaayong mga pangutana partner no. Nanay Nanatay nag-atang yes, nga pangutana. nga mga pangutana. Okay, let's start ato ning unahon partner no. Si Sir Ifronio. So good afternoon, ang akong asawa tua sa Israel. Pero dili ganahan mo uli kay walay trabaho sa Pilipinas. Unsay buhaton sa atong embassy sa katong mga OFWs nga di ganahan mo uli pero affected gihapon sa gera. Salamat. Okay, Ma'am Teens. Sige. So, pareha ni sa tong example ganihan, no? Yes. Nga ganahan pa magpabilin sa Israel. So, like I've said earlier, so just inform the Philippine Embassy your intention to stay in Israel, no? Kay para apil ka sa ma-monitor nila nga mga Filipinos. If in case nga need tag assistance, like shelter, food, financial assistance, pwede rata mo email sa embassy or sa Migrant Workers Office or sa OWWA okay, para matabangan ka, mapangitaan o pamaagi nga matabangan ka. And then, just follow lang yun sa kung sa instructions sa Israel Defense Forces
no, like sama sa pagkuan dito ta sa bomb shelter if in case nga naanay notice nga approaching nga mga missiles nga di ma-intercept, no. And of course katong advice nga kuan dili dayon mo gawas from the bomb shelter even if hilom na ang kuan palibot, no, kay tingalig na pa yung mga musunod or mga debris ana. So just follow the instructions of Israel, and the same thing pud with other nearby countries, just follow the instructions of your host government. Okay. So, daghang salamat, Ma'am Teens. So, napot tayo laing pangutana, Ma'am Teens, from Ma'am Catherine. Maayong hapon, aduna ba'y mandatory repatriation sa Lebanon ug Jordan gawas sa Israel? Unsay buhaton arong maapil ang OFW? Salamat. Okay, thank you Ma'am Catherine. Ato lang ipaklaro ha, ang ongoing nga repatriation efforts is kuan na siya, voluntary repatriation, wa pa tay mandatory repatriation. Okay, currently we're still in alert level 2, which is the kuan restriction phase. So mo na nga kuan pa na siya kining dili pa mandatory nga papaulion tanang OFWs or Filipinos dito. Okay. Voluntary ang repatriation nga naa nato ug mao nay gisugdan og process sa ato ang embassy ug sa OWWA ug sa Migrant Workers Office. So far ang nagkuan pa og voluntary repatriation based sa ilang post is ang Philippine Embassy nato sa Israel ug atong Migrant Workers Office and OWWA sa Israel. So mo to nga like we said earlier, just email your passport by page, your visa and your contact number para dali ra ka ma-contact sa taga embassy o sa taga OWWA dito if in case mag-arrange na sa repatriation. For the other countries like Iran, Lebanon, Jordan, so far Lebanon and Jordan wala pa man po'y kuan voluntary repatriation. For Iran, medyo ubay-ubay na, like I've said earlier, natay 17 nga ni sign up for voluntary repatriation. So gi-process na siya sa Philippine Embassy. So if napay ganahan mo apa, so pwede ra gyud, just follow the instructions sa advisory sa Facebook page ato na mga embassies. For Jordan and Lebanon, like I said, wala pa. And for other nearby countries nga daghag OFWs like Kuwait, Saudi, we've heard mga comments ug mga sentiments sa mga families and OFWs if di ba sila ma-affected, no? Yes. So of course man ni siya kining ang hitabo man ani ron is tensions between Israel and Iran, no? Hopefully it can be contained between those countries. But mo na nga if in case na simbako this escalates, no, so of course ang ato ang Philippine embassies and of course your host governments are on standby and gi-monitor na ang situation. In fact na po yung mga announcements nga gipagawas nga kung not necessary ang pagtapok-tapok ayo lang sa buhata, no, mga large gatherings. So, ginadili lang sa siya for the meantime. And listen to the advisories of your host country. And on the part of the Philippine government, naka-standby ato ang mga Philippine embassies, consulates, and of course, ato Migrant Workers Office and OWWA offices in any eventuality. Okay. So, sa karon choice pag yung FW, Ma'am Teens, no, kung mauli ba or dili. Yes. Ang total lang, Ma'am Teens, ang level 2 voluntary pa man, unsa nga level man kung mandatory so laing na mga gyud? level, Ma'am Teens, like Mandatory repatriation, level 2 restricted pa man na. Level 3 is voluntary repatriation. Level 4 is mandatory repatriation. That's mo na ginay pinakataas. So meaning grabe na jud kayo yung sitwasyon dito. Okay. So hopefully dili man sad mo abot pud na Ma'am Teens, no nga. Depende sa sitwasyon, no. For now, hopefully nga status quo lang. Hopefully mo de-escalate ang tensions, but if in case nga mo escalate gyud, of course mo assess man gyud pod ang atong embassy dito, and then based on the embassy's assessment sila ang muhatag og recommendation sa ato ang DFA kung need na ba gyud i-raise ang alert level. Yes. Okay, so Ma'am Tin, speaking of email, no, ilang email ilahang kanis kasi natian dito. So asa sila makakuha og legit pod nung directory sa ato ang mga emails para pod sakto ang email nga ilahang pagasanda. Okay. I think it was flashed earlier, no? Can we flash the katong voluntary repatriation nga post sa Israel? Narato siya kuan. It can be seen by the way sa to ang OWWA 7 Central Visayas Facebook page. Napo na siya sa OWWA
Overseas Workers Welfare Administration nga Facebook page, no? So naka-flash na diha sa mga advisories ang emails. Napo na siya sa Philippine Embassy in Iran and Israel kana na mga contact numbers and email addresses na pwede natong emailan, pwedeng tawagan if in case nga magka-problema ta. So, sa OWWA na, mao na ang ato ang OWWA Region 7 nga mga numbers. Pwede po di-course through na siya sa among office. And if in case nga gusto ta mo direct sa Philippine Embassies, nara po na mga hotline numbers. So, if di na mo ma-flash ron sa screen, pwede rin mo bisita silang Facebook page. Okay. So, thank you So- so much, Ma'am Teens. So daghang kayong salamat Ma'am Teens no ug naatay ikatulong nga pangutana diri. So murag dili gini siya kuan sa tong topic karon but of course hello ma'am from Sir Levy. So hello ma'am, as lang unta ko about sa atong scholarship program para next year 2026. Okay, so kaning tungora Sir Levy, so kinahanglan sa siguro namo mahibaw-an kung unsa na year level no sa gusto mo apply sa atong scholarship program. And pwede ra ka mo PM sa ato ang Facebook page kay amo ra nang tubagon unya ang imuhang pangutana. Okay. So naapay mga gustong mangutana, pwede ra gyud ta mangutana labong naapa si Ma'am Tina diri no sa ato ang kilid. Yes. Okay. So, dugang mga pahimangno, Ma'am Teens, unsay mga last na to nga mga pahimangno sa ato ang mga viewers karon labi na sa mga family, of course, nga naa didto no, nga ang ilahang ilahang pamilya nga naa didto. For sure, nga kuan sa to, hadlok sa gyud po na sila. So, unsay atong ika-advise nila sa family nga naa diri sa Philippines. Okay. To the families of the OFWs nga na diri sa Pilipinas, and of course to the OFWs nga naa sa mga affected ng mga nasod. So of course, number one lang yun is we have to be aware of the situation siguro, no? Yes. And we have to follow the instructions of the host government sa part sa mga OFWs. Sa part sa mga family diri sa Pilipinas, of course, continue to monitor po the situation, continue to monitor your OFWs nga tuaan nga mga nasod. And if naa na gyud need nga mga igtabang sa OWWA, so pwede ra gyud ta mo dangop sa opisina, file ta og request for assistance, then para ato na mapada sa atong Philippine Embassy and Migrant Workers Office kay para atong ilang ma-actionan o para ma-capture nila o ma-coordinate nila ang OFW. Capture ang details rather. Okay, daghang salamat Ma'am Teens no ug naay ni apas sa atong pangutana. So asa pwede mo bayad na ako diri sa UAE. So regarding ni sa membership OWWA nila membership. Ma'am Teens. Okay, sa OWWA membership, no? Sige, thank you by the way for choosing to renew your OWWA membership, no? Yes. Sige. So, if tuwa ka sa UAE, naatay OWWA offices sa atong Philippine Embassy sa Abu Dhabi and Philippine Consulate sa Dubai. So, natay mga Migrant Workers Office and OWWA office under na Embassy and Consulate. So, pwede ra ta magpa-appointment and pwede ta mo bayad dito. So, usually what we know, the form of payment is in cash gyud na siya. So, wala mi kakuan o credit card or other money transfer na mga modes. So, pagdalang gyud og cash, no? So, if in case nga medyo layo ka sa embassy or sa consulate, you can renew through the OWWA mobile app. Just download it from Google Play or iStore. Dili ka tong eGov ha, kay lahi man po ng Yes. eGov. You can only view your membership in eGov but you cannot renew. So dito ta sa OWWA mobile app sa Google Play or iStore. And then pwede na ka maka-renew online. Just make sure nga not more than 5 years nga expired ang imong OWWA membership. Kay if more than 5 years na, need na gyud ta mo adto sa OWWA nga office. Okay, so dili pwede kagawa si ma'am. Sige, so mo to mong giingon nga you can renew it online. Download the OWWA mobile app and then you may renew it online. Nara na sa Google Store or Google Store, iStore, Google Play, iStore rather. Yes. And then if in case nga for example wa pa jud kay cellphone kay butang ta nga bargo Yes. giguha, Yes. no? So your family can renew the OWWA membership on behalf of you. Patuwa lang sila sa opisina and then pag-send lang og kining authorization letter, copy of your contract, your passport with the latest stamps, no?
And then, mo na nga sa part sa imong family diri, i-process na siya sa tong office, pwede na makabayad, maka-renew sa imong OWWA membership sa office. Okay. So, So, pwede sad ka mo message ma'am no sa ato ang Facebook page Yes. aron matagaan ka sa kumpleto nga requirements aron dili na magbalik-balik no Yes. para madala na nimo sa opisina dito ang mga kumpleto nga requirements. Of course, ang kwarta pod kay mao man ni Yes. atong Yes. ibayad no. Di kalimtan. Yes. Okay, og karong Okay. tungura, murag Murag wala- taas-taas na gitag higayon yes, no. partner. Wala na mo siguro po ipangutana, Yes, partner. mga gusto pang mangutana later, pwede ra gyud mo ma-message no sa ato ang Facebook page ato ra nang gina-replyan diha ang mga questions. Okay, apan sa dili pa nato ni humanon ato usang tan-awon kung unsa nasad ang atong pagahisgutan for the next episode next week. Let's watch this. Alright, so atong atangan na pud no ang sunod na pud nato nga topic sunod Huwebes. Yes. Ug daghan kayong salamat, Ma'am Yes. Teens, no, sa imuhang higayon nga pag-guest. At least, kanang daghan sa nakatunan ang atong mga Yes. viewers, at least aware sila kung sa angay nilang buhaton para mapauli in case of mga regular nga kanang repatriation or emergency nga repatriation. Okay. Thank you so much, Ma'am Tin. So, mao ka to ang naglangkob sa atong paghisgutan sa atong pagsibya. Kita-kita ta hangtod sa sunod higayon, di nato na sa panghisgutan ug hatagan og mas lawom nga pagsabot ang matag programa ug serbisyo sa OWWA Syete. Kini si Raulin Tapon, Ug kini si Angelica Kalakat sa atong tulumanong Serbisyong OWWA Syete tungod kay OFW, ikaw ang bida.